Usa ka 35 anyos nga babae ang samdan human gitigba sa iyang bana sa Digos City. Gawas sa asawa, gitigba sab sa sospek ang iyang ugangan nga lalaki og uyuan sa iyang asawa. Sa investigasyon sa Digos City Police, nagkalalis ang 34 anyos nga sospek ug ang iyang 35 anyos nga asawa sa sitio Punta Biao, Barangay Kugon, Digos City, Biyernes sa kadlawon. Among panaglalis misangko sa pagpanigba sa bana gamit ang bolo diin naigo ang walang abaga, agtang og likod nga bahin sa iyang asawa. Misulay og uwang ang amahan ug uyuan sa biktima apan nakip sila sa gipangtigba sa sospek. Samad tinigbasan sa agtang ang niaguman sa amahan, samtang samad sa kamot ang niaguman sa uyuan. Padayong ginatambalan sa Davao del Sur Provincial Hospital ang mga biktima, kinsa pulos anaa na sa stable nga kondisyon. Nadakpara sa kapulisan ang sospek kinsa mag-atubang og tukmang kaso. Wala na kini mihatag og pahayag.